So, tanan, may gabi ka na tong tanan. Yeah, so ating welcome ato mga bisita ang batch 71 ha, sa Pasig Elementary School. Kung 71, so pwede na ning dugaya. No? Pero nagpabilin silang malig-on. Ha? Mao nang aning Santos kami sa pasalamatan sa nato ang Ginoo sa mga grasya ang atong nadawat. So taga nato ang Ginoo usak ka masipag pakpak. Very good, perfect na diri ha. Hasta ka mo mga naa naka-online ha, nga nagatan-aw sa pagsunod sa tong Santos Kamisa ha. Sino tong tangan naasad kaninyo ang grasya sa Ginoo. No? Ambot na no kung kabantay mo labi na sa mga naay mga uyab karon ha. Kinahanglan ang uyab o ang pagkabaton og relasyon mapalig-on gyud ha. Kung ang kadausa na gitawag nga tender loving care ha. Kada man pagmahal ug pagpangga nga imo jud nga ma-feel sa usag-usa ha. Bisa ka naman nag-uyab kung mag-chat-chat na, wow, mailhan dyan mo nga doon nag-say something nga, pag-care, si mo kagalingon, ha, sa kalalaki ni chat sa babae, no? Day, ang langit doon ay sky, ang garden doon ay butterfly, ang simenteryo may mga bangkay, sana sa puso mo ako nakalagay. So, nakakilig, no? Pero sa uban, nakakilig, pero di nila uyabon, man ilang giingon, gikilig, pero wa uyaba. Tabla na sa gipahuga sa plato pero wa pa kana. Pero taglang mali nga nga grabe no. Nasa kalalaki ningon sa uyab sa day sige lagi ka katug. Nat nga kay laing ginadamgo no. Paita. Kay mo nga nga grabe. Bisan ang uban ha sa magsakay lang sa jeep no. Magpadungog-dungog sa ilang kakilig sa usag-usa sa mga pasahero. Sa ka jeep. Ningon itong babae noy plitino yo 100 no. Estudyante, ha? Sexy, guwapa, single pa. Ha? Tsaka sa manigig kang 100, tsaka tural sa kong mama, kaya pa mo ko'y sweldo. Nisunod sa naglalaki, noy pliti, o. Dahil 500, o. No? Siman, guwapo, macho, dili pa asa. Asa manigig kang 500, o. Tsaka tural sa pantalan. O, nisunod ang ambugiro, no? Nga standby, no? Tsaka dahil 1,000, o. No? Standby lang ko, pero dato ko, plitihan ako, tanang pasahero. Sa di yung gika 1,000, brad, jagi ka sa madyungan. Nagkadaog. Kaya mo nga na ito nga grabe ba, no? Ang pagpakilig, ha? Labi na sa kwarta, kung pinanggani mo, wow, abanda. Daghan kay mga kwarta, abunda. Hindi sa kababae ko, di uyab, no? Itagaan siya ATM. Oh, tsura, ngigwag ko ni mo mo, yan na kanisod ang imong ATM, siya natural. Siya pila may suda na, sumasa yan, gisulti. 80 milyon. Nga naman, magtanong gitawag og ATM, di ba? 80, di 80, milyon. Kaya maring na itong pastilan, magkalibog, no? Niya magkarelita ni tanan, ha? Kaya karong adlaw, atong gisaulog ang Good Shepherd Sunday, ha? Gipakita sa Ginoo nga siya usa ka maayong magbalantay sa mga karnero. Sa unsang pag-agi, iya yung giklaro sa itong Ebanghelyo, ha? Nga ako sa akong pagkamaayong magbalantay sa mga karniro, andam ako sa pagpakamatay alang kanila. Mo ni tinuod nga timailhan sa tinuod nga gugma. Ha? Nga nabitaw na ako'y kasulon. Ako na niino niya. Tinuod yung mo na gugma sa usa. Siya, oh, pador, niya andam mo magpakamatay sa usa. Yung nilalaki, oh, pador, pero niya rin ikatiguang. Pero importante ba, no? Nga ready ta nga mabuhis sa atong kinabuhi para sa atong gigugma. No? So, masabot mo ginaisukdanan, ha? Sa gugma, no? Kita mo ang mga baboy, no? Muna sila mo, ako kay gugma, no? Kaya sila good patsyon para lang ipakaon sa mga tao, no? Mga manok, luglugon, no? Para lang ipakaon sa mga tao, grabe, no? Ngayon sa tao, neto sa tabuan, sa dahi, tagpila ng isda, dahi. Sa 100 ang kilo, sa mahal na good, nga mura man yung dubok, nga puwa na magkainig mata, ang di mapuwa, nga kadlawon man nagidakop, kuwang yung tog, baita. Pero manig na ito nga, ang mayong magbalantay. Ikaduha, ningon si Jesus, ha? Sa ako mayong pagkamagbalantay, ako nasayod sa akong mga karnero, o sila nakailasad ka nako, bisan sa akong tingog. Kasuwain mo na, kamo nga nagibuhi nga mga hayop, tanawa na may gibuhi nga mga manok, inignaong nyo, padung na nila para longgan, makabantay sila nga ikaw na nagpadung. O, di ba? Tanawa mga baboy, inigabot, padung ka dito para imo silang lawgan, makabaw sila nga ikaw na, kay usahay, imo mang sawaan mo. Kaya mo na ito nga, grabe ba, no? So makaila dyan ka, no? Sumausa na sa itong pamilya, ha? Makaila, ginikanan siya ang mga anak makaila sa bisan sa ilang tingog, no? Hindi sa kainahan,
Ayang bana, gikuha sa eskwelahan ang iyang anak nga kinder. Pag uli, giingnan din sa sawa yung bana, doon ako isulti nimo. Unsa man, kanabang atong anak nga kinder, dili na imong anak. Ha? Pagklaro niya, kalatahon di karon siya. Hiram niya, OA. Nganoon ka OA? Ang anak na imong gikuha sa eskwelahan man, na dili man na atong anak, nasa iyo ka. Ha? Bantog ra. Ginagka-face mask, magod ang tanang estudyante. Pero man nga nato nga grabe ba, no? Mo na nga sa itong galingon mo na ang pagpakita, ha? Yan, gisunod yun sa mga apostoles, ha? Ang karakteristik ni Jesus nga maayong magbalantay, ha? Nga si Jesus andam sa pag-ayo sa mga masakiton. Mo na nga sa ilang si Jesus nibalik na sa langit, ang mga apostoles ni padayon sa iyang misyon o sila usab nag-ayo sa mga masakiton, ha? Labi na karon nga na COVID, no? Pait kayo nga kailangan maligon dyan itong lawas mo na pinumduman ta, no? Yung sa'yo bag natay COVID, mamatata, i-cremate ka dayon. Mo na ingon, ayon yun pag-ubo. Haron di ka mahimong abu. Paita. Ni rhymes, ano? Pero maning nga na itong hinanagin ba nga? Sa itong ganyan buhi, ato yung paningkamutan, ha? Nga kanunay gitang maligon sa atong lawas, no? Ikaduha, sa atong ikaduhang pagbasa, giklaro sad, ha? Sa mga apostoles, no? Nga si Jesus kanunay nag-atiman ka na to, ni ang Ginoo mismo nag-ingon nga kitang tanan iyang mga anak. Wow. Kamong mangginikanan nga nay mga anak, inyo yung tudluan sa maayong butang. Ang inyong mga anak, di ba? Sa pagpanglimpyo, ano? Sus gabagulbol ang sa kaanak, sa unsam ni in English, ay nga cleanliness, dubli man, clean na, nya linis pa. O di ba, pariharag meaning, sa dilanday, panglimpyo na lang kuntiha. Ang importante nga sa atong pagkamagbalantay, sa atong pagka-shepherd, we are also serving shepherd. Ha? Sama kang Jesus nga nag-alagad ka nato, kita usab mag-alagad sa uban. Ninot kining bag-o karon nga, ng activity sa ubang mga tao, kanang ginatawag og community pantry, kadungog na mo ana. O, magbutang ka sa imong kakayahan, ha? O, niya magkuha sad ka, sumasad sa imong panginahanglan, ha? Dahil sa katao, di ko siya tulog ka itlog, duha ka crackers, o usa ka putos nga bugas, ha? Paglakaw niya, na hindi siya 200 tananoy, ha? Abi ko community pantry ni, sa dili, tabuan ni, ano? So, klaro lang, ha? Pero maning, pinundo pa ka na sa Ginoo, ha? Mao na nga sa iyang tigog, anha na tumakitaan, ha? Nga ato siyang nailhan, pinaagi sa iyang pagtawag. Mo nga karong adlaw, gitawag sa ni og Vocation Sunday, ang pagtawag sa mga tao nga mag-alagad sa Dios, ha. Una, siyempre ang mga kaparian, ha, na mag-alagad sa simbahan, mag-alagad sa katauhan. Ha? Mabutana mo sa mga pari, no? Mato sa siyudad, yung mga street children, ha? Mangayo, tagaan. Ha? Dahil sa children, nagyaka lang taon sa yuta, ng Father, gay kong mansanas, niya Tagalog rabang father niya. O, nandyan lang sa harapan mo. Diyan na saan? Puro naman ito lupa eh. Kaya nga, baligtarin mo ang lupa. Lupa, di ba, apple? O, mansanas na yun. Baita, no? Pero sakti lang, ha? Importante nga, yan kitagad ang bata, no? Ikaduha, kinsa man kita. Ano, mahimo sa tang shepherd, ang mga ginikanan sa tagsa kapanimalay, ha? Nahimo sa mo magbalantay sa mga karnero. Ang mga karnero nga inyong mga anak mo na nga ayuhon ang inyong relasyon managtiayon. Kaya mo na ginaingon sa in English na, husbands and wives, take care of your relationship and your relationship will take care of your children. Ha? Kung nagugmay na mo, din akinahanglan nga so, tian o tudluan pa mga bata unsa paghigugma kay ilan ng makitaan. Ninot kayo mga magtiayon, mga labing kayo, mabisa silang katiguangon. May magtiayon, tiguang lang, tawagan na nila, baby lang yapon. Baby, baby. No? Kaya katanaw ni mo, moram sila baby, ano man, kaya nakadayaper man sila duha. Baita. Pero manig na to ha, nga parents, you're also good shepherd. Sunod, labi ng atong mga maestra, ha? Kaya mura sila good shepherd nga nagatiman sa mga karnero, nga ilang mga estudyante, ha? Muna nga atiman, mo na mga estudyante, mo respond sa yung no? Kana bang inig-exam ba, ninot kayo nga makitaan nga tag-as kay grado, kay na ning kamot sa nabitaw sa kalalaki, magsinisya katawag kadahuman sa exam. Nga naman, kaya nga si Luis, pero hindi ko man sa exam, pirmi siya highest. Siya pirmi mo ko highest, niya ako nga Luis. Tagdi lang. Mas importante nga naning kamot ka, ha?
Nga ikatulo, mahimot ang shepherd kada usa nato para sa atong isikatawo. Ngabot-sabot, mag-atimanay sa usa-usa. Dili magdautay sa usa-usa. Sus, duha ka bata nag-away. Siya imong mama patignaong, siya mas patignaong imong mama. Siya imong mama patignaong. Gidokor sila sa tao, ilang amahan, hilo mo, kay magsuon ra mo. Sabot-sabot, inana sa atong kinabuhi, ha? Nga sa atong pagkamanagsuon din sa kalibutan, unta magtinabangay kita, ha? We become good shepherd to each other, ha? Kaya mo na ang tinuod nga diwa sa atong pagka-Kristiyano. So mo na ang diwa nga gitudlo ka na ni Kristo. Kung din sa atong santos nga misa, di pa hinumduman kita, ha? Amo na atong mga buhat, ang pagtinabangay haron ng Ginoo sad mutabang kanato sa kanunay. Yaman ito yan po sa atong misa karon no. Ngayon ta magpadayon kita sa pagpadayon sa misyon ni Kristo aron siya sa padayon nga maghatag kanato sa atong mga panginahanglan. Amen.